Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya yung may paikin tao. Aimbag rabi tayo amin Apo. Happy Fiesta Santa Monica. Apo nagsiyatan talaga ako nga dapay linom na nay. Rin or siyain pay. Kompletong sapay ta make up yung Fiesta daytan. Kung amig no makadanon kam ti periyaanan. Kitain nyo dito muna maibasa ni Sira. Damo lukluko na ni Sira. Nyati ko nana. Apay ka nung ababati biyag ti lalaki. Mamartag kami na po. Mamartag ko ano. Konsumisyon ka naging bakit na. Kitain nyo nagpintas dati nagasat ti lalaki nga asawa tinaimbag babae. No kano no agsingsingpet ka hanggang ni agsasao hangkan nga agkupas ta pintas mo. Gusto nga dakay nga nagkupas ti pintas na ammo ko. Sumanao kay nga taga dagita lalakayo. Kaya na nagmayat ako na ni agbyag ko na nagasat ti lalaki ana imbag ti asawa na agbyag ti mamindo ka kapaot. Gusto nga no nasapa kay nga nabalo. Amukaw na niya tirasaw. Siyempre, apa nagbartek, apa na ipapalit, aginom, at bugbugkawan nyo, ma. Nagruna ka na kayo igit, tibay-bay, arasaas laan ka, laawan. Kani man ang Janet, katayo. Arasaas ka na pigsan o kwa. Kinaimbag nga asawa, babae, may isa kadagiti napatag, abindisyon, maitad kadagiti agbutang iti apo. Aping awan lalaki ito, ang muda kami nga nasingsingpot ka lalaki. Kawan ko na na ito. Uray no na baknang, when no na panglaw, dagiti kakasta lalaki, naragsak dakit kanayon nga naranyag ti lagada. Iso nga nilakay mo, agdudulputan, ngamin, gamagamin pagsasauan, dogyot, laklaya. Mamartag, di ka pa'y nakabugo. Yan, adana ka nga rulan, agat papait, araw. Iso nga kapilitan nga, agdudulput, Imbes nga umisang nga gawid ka, misuot niya na danon na ay, sauce. Nisirak na rin ka, dagdagat na tayo natin ko, Diyos ko, kalala. Pagkatawan na sawa ko. May saasagot manipod iti Diyos kasi may saasagot manipod iti Diyos ti saan ang managsao nga asawa babae. Kitaan nyo no gayan lang kay managsao sagot gayan. Nanggagyo na ito istorya ni Jay Padi na Jay Bagyo. Agap apa na nga agasawa. Talagang makasinsina dan. Kaya ti babae na pankin di jay mongke, jay ministeryo. Kuna na agasan man na niya ti apay nakastoy ti relasyon mi. Mga ko ti datdatlag nga danom. Kuna na. Makariing ka ti bigat agmalmalib ikargam itangiwat mo kita umaagasa. After 2 weeks ka no ko nagsubli ni mayatan ti relasyon mo. Thank you DJ danom. Haang nga day ta danom ti problema day tangiwat mo. Talaga. May isa nga kitaan nyo na ang ginaganan tinatanang nga agsa o kabindisyon kinapo Diyos gayam. Kasi mo tuma kay kayat dati agiksit dati talala kayo kitain nyo. Na sumanao kayo ka mapanidya. Di kahit napit agigyan di talon, sumangkot to numangan. Saka na sumangkot numangan ka. Kunang tumanan. Apan tumanan. Kita nyo dito, nisirak iso nga, Diyos ko. Tipintas, tinaimbag nga asawa, itina niya, nadalimanag ataeng. Kala nagiti ko kumarin nga maji ko siya, pagdanon da kalisakan, nagsisiglat da. Kasla init nga agmatuon nga agran niya kiti tangatang ti apo kita nyo nadalimanag kan nga agununi nga daytay isagsaganaan na nila kay na pagsukatam inya awag yun na asawa guni-guni ko namun awan sa amagkas diay dalimanag nga kuha nga agununi nga kita nyo respetaran na di pa mo awan sa amat day ni sirak day ni sirak day
Sa alwadan niyo, na nabalo ka, amo kong tirasol. Apaya, nagpakamatay nila kayo mo pinilit na natay. Dan sabi, balod ta, pakuha na. Ilang na. Ay, aduda! Ala, bawyan tayo, bawyan tayo. Kailangan nyo, nabalo kayo, itimad ibanghelyo, nagpintas, nya? Masabat na tipunpon, nya? Dagitoy, andiyan mo na adot na pan nagipamunpon, wano adot na pan di kusina, tanupatik imapunpon, basit timapan nga madada dyan ti panganan. Manasabat na, pudno ka na kung nada dyan. Aday toy, naya po esos, mapandinain, jay. Sumo ay sumsumrat, rumwar ta dijay agpong pumpon agsang sangit di balo. Balo nga min, kanya da kami narigat kagbalin nga balo. Apaya, hanggamin nga makapagtawid ti babae. Di kultura da lalaki la ang kagtawid. Isong ano na balon, hambang nga ti ang trabaho ka hambang abakas lakan niya tayo nga maawat nga trabaho ti babae lalaki man. Nagsweldoan. Kasla katulong ron ti balay ti babae kanya da isong ano na balon, awanan ti biyag na. Kasla nakakaasi. Sapay lang na tayo dati barito nga anak na. Tiyog sang sangit. Kanapan ni Apo Isos, sinagid na, ang kagsang sangit ko na sinagid na yulungan, bumangong ka. Insubli nati, namnama ija ina, tadamang tarakan, may kadjiladingit na, tapno adamang biyag, ngamin babae. Kas jeti senaryo na ni Apo Isos, kas jeti senaryo na dito Ebanghelyo tayo. Kita unog kamang kano, makita ti Diyos DJ sitwasyon mo, nagdatalit mo, uray gayam ni patay, kaya na nga, isubli. Uray gayam no, natay, nagtalit ka kingkwana, uray tay, DJ bilag ti Diyos, ngantay kabailan na panunutan, kabailan ng aramitan. Laki, pagungaran nyo man, nagita lalakayaw. Kakay nga babalo, laman, no nagungar, baka ipagarup yung al-aliya. Jesus, pagsasaritaan mi tal-aliya, tatay ko, nagiti kabalay ko, Diyos ko, takrod, handa kaya tirumuhan. Kakunak, api nga datakabutin nyo ta al-aliya. Anya nga anos nang agur-uray, agpuy-puyat, data nga al-aliya, di ba lang maturog. Agur-uray lang, tirumuhan, da, buwak, o na. Iso di ko api nga dagita ka al-aliya, ti kabutin nyo, kinugasan ta, imagine, dagita kabalay ko, uri ka na pangkalpitan ka al-aliya, dagita, handa mariin na akin, uriin na, uri ka lokong taran, di na pa makarin, nya ganas tal-aliya nga nabaya, kaya nga mangkalkalbi, hoy, kung na turog mat. Nya pa di serbi tal-aliya, di ko api nga, kada lumabas ko mamay, may sana, naituglat tal-aliya, ni nakalabas gaya mo, sayang, mabugbutang na pa, eh. Nagano trabaho nga sa bali data apan mangbubutan iso ti ko kabuteng dati al-aliya Diyos ko taro payo paylaan kabuteng ng tal-aliya. Baka isupay ti taray loko ko na. Ala ba pagungarin nyo dagita nga astawa yaw. Haan gayam niya po Isos oray no natay kabailan na nga pagungarin di ti bilag na. Kitaan nyo ni San Agustin ikonektar tayaw. Ni Santa Monica, agsang sangit, agkarkararag. Apaya, ni anak ng Agustin, hindi hampay nagbalbaliw, manginom, na sulpang, na babaero, ado ti mading aramid na. Kana yun nagkarkararag ni Santa Monica. Inkarkararagan ng agbalbaliw yung anak na. Amoy ti istorya ni San Agustin, nakakita ti libro. Iti pagsasaudat, Afrikano, tollilege, kunana. Anya di ko na dapaltiing nga ko na tulilege kahit nga sawon get and read alaum tabasaum dayay gayam nga libro Biblia di binasa na nakita na ni Kristo nagbalbalo ni San Agustin nagbalin apadi nagbalin nga obispo iso ti nagaramid kadagiti pagluntigan ti simbahan tayo gapo di kararag ni Santa Monica iso nga nabilag ti kararag ni Santa Monica haan nga nagsarday iso nga mabalimot kanya tayo. No, Diyos ko, 30 years nga natay nila kay mong katibay kararag mo ka agongar ko maapo. Haanmot ka na nga dahi jayan. Tibay kararag mo ka, nabayagan ka haan nga dahi jayan. Di kararag tayo, dagita relasyon nga maurnos.
Dagiti pa nagkakaarubang nga na simpa, di pamilya nga nagkaalaan. Dagiti daw-dawat tayo nga na ba? Kubit. Dagiti daw-dawat tayo nga kasla nga mapatpatgan. Haantay nga agsarday kasla kini Santa Monica. Dawatin tayo, ang piyesta na. Da kayo nga sisa, Santa Monica. Dawatin nyo di pa nang ibabaot na. Dawatin nyo nga ti panang ikararag na kada tayo. Nanyaman dagiti daw-dawat tayo, agpatulong tayo kayong kuana. Hanang iso na ti kayo pagkararagan, tadi yung tumangkag ko nga niya, sir, binagita nga sa santao nga rin kay pagkararagan, agpatulong tayo kayong kuana nga mangikararag. Alakyas tayo, alaga na saya at launay niya. Dawatin tayo, ti panang ibabaot na. Sapay kumata mapudnuan tayo, dagiti daw-dawat tayo. Daytoy salmo responsoryo, nagpintas. Nya di kami na? Kita nyo, di kayo dumdum nga. Nasusuna yan. Talaga mo na nalaing. Kita nyo dati kabagyan nyo talagang nalaing. Ken ka o apo at datal na toy. Iti pusok ko na nakayat na nga sa uwan. Lalaki ni San Agustin, isuna nang ibaga na ito. Inyati ko ni San Agustin, nabanbanog. Ti puso ko, naging gana nga. Nakainan na, gapuking ka, nasarakang ka, nakainan na. Naso nga na kayo, busy ang trabaho, busy nga, nagado ti agsapsapol, kayat tayo, agbalin nga na ba na, kayat tayo ti agbalin nga, nakabisbisi tayo, nabanugan na yung puso. Uray na sanikwam, aming nga sanikwam. Naawan ni Apo Jesus, narigat tital na. Iso na iti ko na ni San Agustin, nabanbanugan ti puso, naging nga, nabirukang kasi katiina na. Halabarbaring dawatan tayo kay panangibabaot ni Santa Monica. Tamadaan tayo kumatiina na. Babaan di pan nakasarak kin ni Apo Jesus.